Hello mga papang din ha. Naanausap kita sa ako ang vlog Sam's Transformation. Kung wala pa mo nakasubscribe sa ako ang YouTube channel, please subscribe na mo. Ilabi na katong mga mga suffering addict katong nag-antos ng mga addict. Kaya alang man sa mga suffering addict nga ganahan magbago, no. So naara ko dire para ninyo kay ako sampung ka addict sa una, ganahan po ko i-share sa inyo ang akong life nga lami ra dayang kinabuhi nga mag-usab, no. So ang akong topic karong buntaga, ang atong paghisgutan mao ang mas importante ang imong kinabuhi kaysa droga, no. No, ako guni kay gina-emphasize sa mga suffering addict, no, kay sa una man gud sa akong life nga nangagi na, no, sa akong past na ko. Wala kay na ko ni na-appreciate, no, nga ang life day ang akong kinabuhi mas pinaka-importante pre kaysa ako ang bisyo, no, sa droga. Ang nahitabo tungod kay wala na ko na-appreciate ang akong life, isulod ko sa bisyo nga wala na ko damhang dra day ko madaot, no. Madaot ko sa ako ang kaugalingon, especially ang akong mga dreams sa kinabuhi sa akong ganahan, no. Na failure tungod sa ako ang bisyo, kay nalulun ako kay sa droga dayon wala na ko ga focus sa unsay maayo sa kinabuhi, no, unsay maayo para nako. So inana ang kagrabe ang bisyo nga nakahatag og dako kayo nga damage sa ako ang kinabuhi, no. Munang mga suffering addict nga ganang nagbago, ako kasabot man pugo ninyo kay ako gikan pugo sa bisyo, dili imposible, no. Posible ra pud kayo nga magbago ta, no, nga atong usbon ang ato ang kinabuhi. Kay kabalo man gud mo bisan asa pa kung ato yung timbangon nato ang atong kinabuhi og droga, mas labaw gud ang kinabuhi, no. Dili gud na ang droga kay mura man na ang droga is mura siya butang, usa ka butang nga nakapahilayo nato sa realidad, no, sa ato ang realidad sa atong kinabuhi nga natani tabuot kabuton, dili na lang nato makabut tungod kay nagumon naman ta sa droga, no. Ganahan nato mahiusa atong pamilya, pero ang nahitabo wala nato nahiusa kay tungod japon sa droga. Ganahan nato kabuton ng ato ang future nga mga ambisyon sa kinabuhi, wala nato naabot tungod sa droga. Naguba atong pamilya, mas nigrabe atong bisyo, o wala na tayo direksyon sa ato ang kinabuhi, no. So inana ang effect sa droga. So mas kung usa ka ka-addict, no, active nga addict, pasaylo ako sa pagsulti, no, kay experience mo na ako ni mas pilion nga nung pilion pag yun nato ang droga, no. Munang ganahan ko i-emphasize sa inyo nga dili na maong importante sa kinabuhi. Ang importante sa kinabuhi mao ang ato mismo nga kinabuhi, no. Muna'y pinaka-importante, dili ang ato ang bisyo. So munang ako advice ko karon, mapasalamatan ko sa Ginoo, no, kay wala na po ga bisyo. Munang ako ipaambit sa inyo nga mas lami ra gyud ang kinabuhi nga walay bisyo. Kay bisan dili ingon nga naangkon mo ang tanan, pero tawhay ang imong kinabuhi, no. Dili ka ingon nga libog, ana kay kalinaw, ana kay kalipay nga tinuod nga imong maangkon nimo sa imong kinabuhi, no. Unya imong pamilya makaangkon pud og kalinaw ug kalipay nga tinuod, kay makita man na nila, maobserbaran man na nila nga nag-change na guga sa imong kinabuhi, no. Nagbago na kasi imong kinabuhi. So nindot na kay ang sinarayo nimo sa imong kinabuhi, no. Aduna nay kalinaw, wala na, dili na ka encounter og mga kagubot, aduna sa kaligdong sa kaugalingon, no. So mao na siya ang pinaka-importante nga
ngano importante pa ang kinabuhi kaysa ato ang bisyo. So kaya ang kinabuhi mong good is labay ra magutaan ning kalibutan na dayon sayang pud ba, sayang ra pud nga for how many years atong spend atong life sa atong bisyo, no? So sayang kay ang atong life, sayang kay ang atong panagkuyugay dinhi sa kalibutan kung dra na nato igahin tanan. So mga papang, no, it's time to change na sa atong life, better future nato para sa mayo o for the welfare of everybody, para pud sa kayuhan sa tanan. So ato nang buhaton, as I said in my other vlog nga ang recovery, ang pag overcome sa atong vices nga atong mahunong, atong buhaton sa matag adlaw-adlaw. So atong iampo nga karong adlaw, Lord, guidan ta nga dili ta makasuyop, mahilayo ta sa mga toxic nga mga tao, no? Dayon mahilayo ta sa mga barkada pud nga mga naghatag nato toxic sa ato ang kinabuhi nga maoy makapaguba sa atong kaugalingon. So laylo ta na, no? So mo nang mga papang ato jud tagaan og importansya ang ato ang kinabuhi, labi na karon kay ngano kung imong hunaon palami ra ta og bisyo pero wala ta kabalo, ang panahon baling lisura na kayo, no? Kung sita magbisyo ato pang gidugagan samot ang ato ang problema sa kinabuhi, ato pang gidugagan samot ang problema sa ato ang pamilya. So wala siya maayo nga ikahatag, no? So kani nga akong vlog, nasayo na ta nga kini lakaw para sa kabaguhan alang sa kayuhan sa tanan. So please share my vlog dayon, especially sa mga suffering addict, no? Kay mao ni akong tumong nga mutabang sad ko unsa ang akong naangkon nga gihatag sa Ginoo nga kabaguhan sa akong kinabuhi, ako pong itabang pud sa uban para magbago sila sa ilang kinabuhi, no? Kuan siya mga real talk ni ang ako ang vlog nga ginahatag sa inyo, kay it's all about my experience when I was an active in drugs, no? Tong gatik pa ko droga sa unang mga panahon, munang makasabot ko, makarelate po ko sa mga gatik og drugs, no? Sakripisyo ko kay na siya, dili lalim. Munang na ako dire para muhatag ninyo og mga ginagmay nga mga advice, no? Basin mahayagan ta dayon makakuha po tag leksyon, no? At least natay guidance ba, guidance nga dili ay imposible ang pagbago sa usa ka tawo nga addict. Sama na ako nga karon akong balikon, malipayon ako nga nagbago ko nga gihatagan ko bagong kinabuhi sa Ginoo. So dinhi lang ko kutob mga papang. Ayan, kay salamat, kita-kits na punta sa akong next vlog. Ayaw kalimti, kini mao ang lakaw para sa kabaguhan alang sa kayuhan sa tanan. God bless us all. Bye bye mga papang. Take care tang tanan.